Hi everyone! Akong i-share sa inyo based sa ako ang personal nga experience kung unsa ang mga benefits kung magro-rosaryo ta everyday, matag adlaw. Actually, daghan jud kayo siya nga benefits, guys. Pero kini siya, mura ni siya mga special na ko nga na experience kung magro-rosaryo ta matag adlaw. Una, it gives victory over our enemies. Kung sa man ang atong mga kaaway against evil spirits. Kay according ni Father Darwin Gitgano, usa ka exorcist sa Bohol, actually follower man jud, one of the followers man jud ko niya sa iyahang YouTube channel o sa iyahang Facebook. Ang kanang mga evil spirits, mga demonyo, hadlok na sila ni Mama Mary. Ikahadlukan na nila si Mama Mary. Very powerful pud kaayo si Mama Mary kay nganuman inahan gud siya sa ato ang Ginoo. So, ihalad pud nato sa ato ang pagro-rosaryo nga panalipdan pud ta sa mga disgrasya, sa mga daotang mga tao, sa mga daotang espiritu, ato jud ang pangayoon. Maangkon jud na nato ang panalipod ug ato jud ang lauman. Tinuod jud na siya, guys. Kay pag magro-rosaryo ka matag adlaw, si Mama Mary, dili lang si Mama Mary mag-uban nimo, kundi apil na si Lord Jesus, ang iyahang anak. Ang ikaduha nga benefits sa pagro-rosaryo, guys, kay kanang dali kay ta makasabot, dili ta dayon mo react dayon ba kung makadungog gani ta og mga bati nga istorya sa atong isig, labi na sa atong mga silingan baron or sa atong isig kataw, batok nato, murag di na taganahan maminaw ba, dili na taganahan mo mutubay sa mga istorya, ilabi na sa mga libak-libak, dili na mo tingkag ang atong dunggan, dali ta makasabot, may kaingon ta luya ana nila no, ngano kaluoy nila oy, ang ilang kasing-kasing gingin ana ba niya, imuha na po, murag iampo na lang nimo sila. Muna usa sa mga benefits sa pagro-rosaryo kay murag naabli gani ang imuhang kasing-kasing, unya mahimo kang mapasayloon, mahimo kang masinabtanon, dili dayon ka mo react dayon, dili dayon ka mo istorya og bati, murag inana gani. Ikatulo nga benefit sa pagro-rosaryo kay kanang kung kada adlaw ta magro-rosaryo, ni promise man gud na si Mama Mary nga makadawat jud ta sa mga grasya nga atong pangayoon. So, kung nagro-rosaryo ta matag adlaw, kung aduna tay mga gipanghalad, mga personal intention, by the way, pwede na ninyo isulti ang inyong personal intention before ka mo sulti sa unang misteryo, or pwede ra pod nga mo post ka every after mystery. Like, unang misteryo sa kalipay, mga pagpanamkon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Dios, isulti before ka mag-amahan namo, imong isulti dito imuhang personal intention. Di maabot na po ka sa ikaduhang misteryo, same gihapon, balik-balikon jud na nimo, balik-balikon jud na nimo. Kanang kinasing-kasing jud nimo nga mga pag-ampo nga imong yung gipangayo ug ihatag jud na ni Mama Mary, guys. Through the intercession of Mama Mary, ihatag na siya sa atong Ginoong Hesukristo. Muna siya usa sa mga benefits sa pagro-rosaryo.